So naatay daghang mga prutas diri guys, nay orange, natay pinya, dayon dapat orange pag yun oh. Dayon kanang kuan, apple. So daghan kog apple. Then kan na lang nahabilin kay ako namang gipang hatag sa among mga silingan, sa among mga kaila. So daghan pong nakakaon sa amoang nadawat nga blessings. So i-share po nato to ang blessings nyo kay kuan para sa nga makakaon ang uban. So mo na ako na sobra dapat ko tagaan pud ani dayon. Kuan kanang kuan pa man siya kanang maayo pa kaayo ba? Then sayang pod og ako rin kaon na ni tanan, giti ayon ba kuan. Makayuti ay biya gid ni siya guys nga magsikag kaon bitaw aning inanim. Maski tamis siya pero makayuti ay gihapon siya. So di gid maayo nga magsigitag kaon ani. So mo na kay panghatag siya kay kanang man lang pud makatilaw ang uban nga need jud nato mo kaon og mga prutas, gulay. Say na pa mi daghang gulay so makahatag pa gyud mi sa uban. Manang i-share gyud nato ang blessings nga ato ang madawat no. So kani siya is kuan ni siya kanang hinatag na ni dili ni pinalit nako ha. Hinatag ra ni sa amo ang kaila nga naay prutasan, wholesaler sila. So once nga naa sila stock nga kanang old stock nila, dayon na sila stock nga bago moabot. So ilang i-dispose, ihatag nila sa amoa. Then kuan kanang kami pud ang maka-benefits kay kanang imingon sila nga nay daghang kuan dito, daghang orange dito te, daghang apple ana din. Kuha man na mo na siya magabi kay magabi minig sila nila i-dispose man guna nila. So kuan sila maglimpyo bitaw sila sa ilaang tindahan. So man lang ipanghatag na. So sayang pod og ilabay nato no. So man lang pod makatilaw ang uban. So man ang akong hatag gid ko sa mga kanang duol ra pod diri akong tagaan kay ang layo din agyud matagaan kay layo na kayo nya mahal ang gasolina ron ang paghatod nato mahal ang gasolina. So sa naa sa duol nako makakaon jud. So mo nang mag-share kita sa to ang blessings kay kanang tagaan pud sa Ginoo og ano dugang grasya basta makapanghatag ta. So inana ra ang ato ang kinabuhi guys nang give and take para kuan kanang tagaan tag ubay-ubay pang grasya sa Ginoo nga nakahatag ta sa uban. Kung malipay biya tanong nga makahatag ta sa uban no kung naa lang gyud ta. Ingon ana ang ato ang life cycle sa life cycle charot. So maura to guys. Wala ko nagpaibog biya guys sa kanang ako lang ning share no kay kanang nang share pud ko sa uban nga makakaon pud sila.